sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Mayong buntag kanino tanan mga igsuon sa pagtuo. Kininusab si Brad Mike Romachuelos. Welcome sa atong matagbuntag nga programa Lamdag sa Buntag. Diin matag adlaw atong isugat ang kahayag sa pulong sa Ginoo aron mahimong giya ug kusog sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang tema nato karon ining adlaw mao ang pag-ampo kinabuhi sa atong pagtuo. Ang pagampo dili lang usa ka pulong nga gisulti, dili lamang kini ritual nga atong pagabuhaton kon kinahanglan. Kini usa ka buhi nga relasyon, usa ka koneksyon tali sa kasing-kasing kanato nga mga katawhan ug sa kasing-kasing sa Dios. Busa uban sa kalinaw niining kabuntagon ug uban sa giya sa Espiritu Santo atong andamon ng atong mga kaugalingon sa atong pagsugat sa ug pagpamalandong sa mga pulong sa Dios niining adlaw. Magampo ta isip pagsugod. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga nasa langit, salamat sa bagong adlaw ug sa gasa sa kinabuhi. Bisan sa mga pagsulay nga among nasugatan ug nasinati, salamat nga sa kanunay anaa ka sa among taliwala, nagapaminaw ug nagatubag sa among mga pag-ampo. Ablihi ang among mga hunahuna ug kasing-kasing aron kanunay namong masabtan ang kahulugan sa mga butang nga nangahitabo sa among kinabuhi. Uban diha sa among mga pag-ampo. Himuha kaming imong mga matinud-anon nga mga anak, mapailubon diha sa among paghulat, sa tubag sa among mga pag-ampo, ug mapasalamaton sa tanan namong nadawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Agi pagsugod ang atong ebanghelyo nining adlaw, atong gipasubay sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 11 ngadto sa 4. Usa ka adlaw samtang nagampo si Jesus sa kadapit, iyahang miingon siya ngadto sa iyahang mga tinun-an. Usa siya mga tinun-an miingon ngadto kaniya, Ginoo, tudloi kami sa pagampo sama sa pagtudlo ni Juan sa iyang mga tinun-an. O si Jesus mingon kanila, kung kamo magampo, ingna ninyo niini. Amah namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa mga among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. So, mga igsuon, kining maong gitudlo nga pagampo sa Ginoo, mao ni ang tinubdan sa ato karong giila nga Amahan namo or the Lord's Prayer. Usa ka simple kaayo nga pagampo, apan lawom kaayo nga modelo sa pagampo nga nagtudlo nato sa atong relasyon sa Dios. Amahan nga maghatag, amahan nga nagapasaylo, ug amahan nga kanunay nagapanalipod. Sa di pa ta mopalawom sa atong pamalandong ni ining atong ebanghelyo, atong i-feature ang ato ang memorial saint niining adlaw, si Saint Evodios, usa ka obispo, usas mga unang obispo sa atong simbahan. Unya
obispo ni siya dito sa Rouen, sa France man siguro ni siya. O niya gituhan nga pinaagi siya mga pag-ampo o kadasig sa pag-alagad, iyang natabangan ang iyang komunidad sa pagsugakod sa mga pagsulay o mga piligro ditong panahon na. O ginaingon nga bisan ang kalayo mihunong sa pagsunog tungod sa iyang mga luha. Dihay na hitabo nga dakong sunog itong maong lugar, diin siya obispo, apan tungod sa iyang mga luha o tinuod nga pag-ampo, nahunong ang kalayo. O sa katimaan nga ang pag-ampo, doon nagyoy gahom nga makapahunong sa mga kalayo sa kinabuhi. Literal man o symbolic. So kini si Saint Ebodios nagpahinumdum kanato nga ang pag-ampo makapugong sa kadautan o makahatag og bag-o nga kinabuhi. Sa dili pa akong i-shout out una atong mga viewers ni Lawa, akong isuon si Janet. Kumusta ning? Mayong buntag, mayong adlaw nimo diha ug ni Eric diha sa US. Okay, padayon ta sa atong mga reflection and key points. Una, ang pag-ampo dili lang ritual. Ang pag-ampo usa ka relasyon. So sa diyang nangutana ang mga tinun-an ngadto sa Ginoo, Lord, tudloi mi sa pag-ampo. Nagpahinumdom nato ni nga ang pag-ampo di ay kinahanglan nga atong tun-an. Kay ngano man usa man ni kabuhi nga relasyon. Dili kini muralag gisulti lang ka nga mura kag nilitok sa mga pulong murag robot, kundi sa atong pagsulti usa kini ka pakig-istorya nato ngadto sa atong amahan nga naa sa langit. So kung karelasyon nato ang usa ka tawo, kinahanglan nga dunay pagbati ang pag-istorya. Kaya wala man lang ta magbasa og balita, no? Wala man lang ta maglitok og unsa ba atong gilitok, kundi ang atong gilitok usan ni siya ka communication tali sa atong gimahal nga Dios. Ikaduha, ningon sa atong pag-ampo, hatagi kami sa among kalanon sa matag adlaw. Usan ni ka pahinumdom sa atong pagsalig. Diya sa maong pag-ampo sa manamo, atong giila nga ang tanan atong gikinahanglan, pagkaon man, kalinaw, kusog, kahimsog, kining tanan gikan sa Dios. Kini usab nagpasabot nga kinahanglan kita maampo gyud matag adlaw. Dili lang sa panahon nga doon natay problema. Kay kining tanan nga mga maayong butang nga atong gipahimuslan ibabaw nining kalibutan iya sa Dios. Ug nga di ta angay nga mabalaka. Ug nga musalig ta nga ang atong gikinahanglan sa matag adlaw ihatag gyud sa Ginoo. Ikatulo, pasaylua kami. Kay kami usab nagapasaylo. Mo na ikatulo nga punto. Dunay gahom ang pagpasaylo. Usahay dunay masayop nato, nay makasala. Askang lisura ang pagpasaylo. Labi na kung grabe ang kasakit nga nabuhat nga rin nato. Apan ang pag-ampo, maghatag nato ni og grasya nga dali nato mabuhian ang kabugaton sa maong mga kasakit og pakahatag ang pag-ampo og kalinaw sa kaugalingon ug sa uban. Ikaupat, ningon diha ayaw kami dad-an ngadto sa mga pagsulay. Usa kini ka pagpangayo og proteksyon. Nga diha sa atong pag-ampo, atong gi-acknowledge nga ang kinabuhi puno sa pagsulay. Nay kasinati tag pandemya, bagyo, linog, sakit, ug daghan pa kaayo ang mga problema sa kinabuhi apan pinaagi sa atong hugot nga pagtuo diha sa atong pag-ampo ngadto sa Dios. Giila nato nga ang dili nato kaya atong gipangayo ang tabang sa Ginoo. Kay samtang di nato kaya ning mga butanga, walay imposible sa Dios. Siya ang mugiya kanato ngadto sa husto nga dalan. So mga praktikal nato nga pwedeng mabuhat no niining mga butanga sa pag-ampo. Tanting nga matagadlaw, at least natay 5 to 10 minutes matag-adlaw. Pwede sa buntag, pwede sa udto, pwede sa gabi nga maghilom, mag-ampo o makikistorya sa Ginoo. Unsa atong mga gibati, sa atong mga gustong pangayoon, unsa atong gustong ipasalamat sa Dios.
o baka mangutana ta si Ginoo unsa iyahang kabubuton alang nato niya ng adlaw. Ikaduha nga kaya nato kayo kung naay nakasala nato, naay nakapasakit nato, magampo ta dayon alang sa grasya sa kapasayloan. Aron kita kung kita ang hisaypan, makapasaylo ta. O kung kita ang nasayop, kita pud ang makapangayo dayon og pasaylo. Ikatulo nga kung doon natay mga sobra nga panalangin, ato kining ipaambit, ihatag ngadto sa uban, labi na ang mga nanginahanglan. Kaya ang pag-ampo, kinahanglan nga dili lamang taman sa istorya, uban usab ang binuhatan. Kung kita nakadawat og grasya, ang pinakadako nga pagpasalamat mao ang pagka mapainambiton niini ngadto sa uban. O katapusan, importante nga bansayon nga tudluan ang pamilya nga magampo. Matag adlaw, ning mata sa buntag, di pa mangaon, di ko magpangaon, di pa matulog, kinahanglan nga mapasalamaton. Bisan lang sa usa ka amahan namo, no, sa ka ama namo o sa ka maghimaya ka Maria, Santa Maria, himaya samahan. Dako na kainig mahimo aron malig-on ang atong panimalay diha sa pagtuo ngadto sa Dios. Hagit. Ang atong hagit nining adlaw nga una magampo ta, dili lang para sa atong kaugalingon, kundi para pod sa uban nga nanginahanglan. Dili lang para sa atong pamilya, apil pod natong iampo ang atong katilingban. At alang sa atong nasod, alang sa atong mga pangulo, alang sa simbahan, alang sa mga nangamatay, ug ang tanan nga nanginahanglan, angay nato silang iampo. Ikaduha, nga kamaon tatang mo pasaylo sa mga tao nga dunay nabuhat natong sayop. Bisan sa hilom nga pagampo, pwede nato silang iampo as a sign nga kita nakapasaylo na sa maong mga tao. Agi og panapos, nindot siguro nga atong ipangutana kining maong pangutana sa pagpamalandong. Sa atong kinabuhi karon, asa man nga bahin nga labing gikinahanglan nga magampo or atong iampo o kita mohatag sa atong pasaylo. Asa mang lunaa sa atong kinabuhi nga ampuonon. Kinsa mang mga tawhana ang nanginahanglan sa atong pagpasaylo o kinsa mang tawhana or mga tawhana ang gikinahanglan tang mangayo og pasaylo. Salamat kayo mga igsuon sa inyong pag-uban din hinako sa lamdag sa buntag. Hinaut-unta nga kining mubo natong pamalandong sa mga pulong sa Ginoo naghatag og giya sa inyong mga adlaw. Agi og paghuman ato kining takupan sa usa ka mubo nga pag-ampo. Sala samahan og sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga naghatag kana og lamdag dinhi nga adlaw. Ug ugta kini magpahinumdum kanamo nga ang pagampo mao gayud ang kinabuhi sa among pagtuo. Tabangi kami niini nga adlaw nga magpabilin nga matinud-anon diha sa among pagampo, magpuyo diha sa pagpasaylo ug maglakaw uban sa imong grasya. Katagi kami og kaisog sa pag-atubang, sa pagsulay ug kalinaw diha sa pagsalig kanimo. Kini tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So di pa tamo human, akong i-greet ang tanan natong naglantaw, nining atong show, nining muntaga. Again, salamat kaayo sa akong isuon diha si Janet, no? Naglantaw na to. Salamat kay ining. O akong i-greet ang akong asawa, kapikas sa kinabuhi, si MM, nga andam sa among pamahaw ug nagpahiluna sa among mga bata. Salamat kayo sa atong mga viewers ni Ma'am Ann Autentico. Salamat kayo sa imuhang makanunayon nga paglantaw. God bless you kauban sa imong pamilya. Ug sa tanan nga maglantaw nining ato ang programa sa Facebook man, sa YouTube, sa Instagram o sa TikTok, daghan kaayong salamat sa inyuha nga mga paglantaw. Salamat usab ni Day Silime nga nagtan-aw pod sa Canada. Salamat kayo. God bless you Day and your family. So, again, dinhi na lang tataman og nang hinaot ko nga ang pulong sa Ginoo naghatag gayud nato kahayag ug giya niining maong adlaw. Dili ta malimot nga ang pag-ampo dili gyud sayang kun mag-ampo ta. Ang matag pulong nga atong gisulti ngadto sa Dios madungog gayud niya ug iya gayong tubagon sa hustong panahon.
Kita-kita tag-usab ug mga adlaw para sa lain na usab nga episode ug usa ka bag-ong kahayag gikan sa pulong sa Dios. Mayong buntag, mayong adlaw kaninong tanan. Ug ang panalangin sa Dios magauban kaninyo sa kanunay. Bye-bye.